Kapin sa 60 ka mga trabahante sa usa ka factory sa mga lens sa Mactan Export Processing Zone kun MEPS 1 gipaubos sa livelihood orientation sa Department of Labor and Employment kun Doli 7. Ang naasoy mga trabahante wala na makadawat og sweldo sukad pa ni adtong Disyembre. Ani ang report. Kay kauban sa trabaho ang magtiayong June Archival o Mabelya Amit, doble ang suliran nga ilang giatubang karon ilabi na kay may duha pa sila ka mga gagmayng mga anak. Matod ni June, sukad pa ni adtong Disyembre, wa na sila makadawat og sweldo. Apan kay way klarong pahibaw gikan sa tagiya sa kompanya sa estado sa ilang trabaho, miantos lang una sila hangtod sa tibok buwan sa Enero. Meeting mi general nga mo ko na lami kanang mo stop kay wala na mi murag happy na may abandon sa among kuan, among boss sa Japan. Hantod nga nakasabot mi tanan nga stop na jud kay wala na mi sweldohay. Lisod kayo wala na mi ikapliti para konsumo, gatas ana man ba. Matod ni June, ang ilang manager midangop na ngadto sa PEZA aron magpatabang nga mo-intervene na sa ilang sitwasyon. Samtang nagpaabot sa unsa may kalambuan na diin-diin na sila sa pagpangita og diskarte nga makapangita og panginabuhian. Nangita ako sideline usahay mag kanang limpyo mig aircon ana ba. Assistant lang ko. Nya usahay po nang wa pa mi pasagda sa among igsiga ginikanan, tabangan pud mi. Mana siya. Pero kuan jud kayo kay sagad akong income sakto rin konsumo pero sa mga billings ba maglisod na jud ko. Kay hangtod karon, wala paghihapoy feedback gikan sa tagiya sa kompanya, midangop na ang HR manager sa Public Employment Service Office kon Peso, Lapu-Lapu City. However, until now, unsa na guta, umaabot na ang Mayo, wa gihapoy developments, no. So that's why nga kini we arranged, no, we facilitated with Dole and DSWD nga matagahan in town sila og mga government services nga pwede para sa ato mga displaced workers. Kaganiha, gitigom ang mga apektadong trabahante o gipaubos sa livelihood orientation sa Doli 7 diin gipaduso sila og project proposal sa patigayon nga gusto nilang sugdan. Kining kuan maghimo og sari-sari store munang gipili kay para kuan kanang sa pangadlaw-adlaw na mo nga pinanglanon ba hinaut ko nga kanang matarong na ko kuan padagan ang kini nga ginamay negosyo ba. Sa pagiginabi sa RTV Balitang Bisdak sa HR manager, iyang gipasabot nga tungod kay wala pay pahibaw gikan sa tagiya sa kompanya sa estado sa ilang trabaho, dili pa usab siya makaluwat og pamahayag. Nagpaabot pa usab ang RTV Balitang Bisdak sa habig sa PEZA. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.